kambas, sa manok nga ni tuwak, sa lalong nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. Nairing nga ni kambas, sa manok nga ni tuwak, sa lalong nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. Kasi may iro nga ni pagod, sa iring nga ni kambas, sa manok nga ni tuwak, sa lalong nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. Sumpay. Sunod. Ha? May bata kanibunan. Ha? Nagkadako mo lagi na. Takot siya. Nagkadako magi kay. Busit ako si Libra. Lamo. Ay sa to lang. May bata kanibunan, sa ilong nga ni pagod, sa iring nga ni kambas, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. May bata kanibunan, sa ilong nga ni pagod, sa iring nga ni kambas, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. May bata kanibunan, sa ilong nga ni pagod, sa iring nga ni kambas, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. Ha? Yan eh. Finishing. May pulis na ni Pusil. May pulis na ni Pusil ha? Kanta. May pulis na ni Pusil ha? May Pulis pusil sa bata nga ni bunal, sa iro nga ni paghot, sa iring nga ni kamras, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchitong. may pulis na ni sa bata nga ni bunal, sa iro nga ni paghot, sa iring nga ni kamras, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni patong, sa ilong ni Munchito. May pulis, may pulis, may pulis, may pulis, pulis, may pulis, may pulis na ni pusil, sa bata nga ni bunal, sa iro nga ni pagot, sa iring nga ni kambas, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. Ha? Idig. May army nga ni Dakop. Ha? May army ni Dakop. Sako ba niya? May army nga ni Dakop ba? Ayan, kon. May army nga ni Dakop, sa pulis nga ni pusil, sa iro nga ni pagot. Why ko ano? Sa bata. Same si Maestro. Okay ha? Okay. May army nga ni Dakop? Oo. Wala, naglagpot ang mga laway. Okay! May army nga ni Dakop, sa pulis nga ni pusil, sa bata nga ni bunal, sa iro nga ni pagot, sa iring nga ni kamras, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. May army nga ni Dakop, sa pulis nga ni pusil, sa bata nga ni bunal, sa iro nga ni pagot, sa iring nga ni kamras, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. May army nga ni bunal, sa pulis nga ni pusil, sa bata nga ni bunal, sa iro nga ni pagot, sa iring nga ni kamras, sa manok nga ni tuwak, sa lago nga ni tungtong, sa ilong ni Munchito. Nasuda. Taas ano? Taas ka. Ha? Kani? Sunod. Sunod? Katapusan na. Katapusan na eh. Pasya na. Si Cory ni Kudita. Na. Ha? Cory ni Kudita ha? Okay. Gumikan sa army nga ni Dakop. Okay? Si Cory ni Kudita gumikan sa army nga ni Dakop, sa pusil nga ni pusil. Sa pusil ka ni Palos. Kasi, di na mo. Si
Koriniko di tagumikan sa army nga ni Dakop. Sa pulis nga ni pusil, sa bata nga may Dakop, sa bata nga may bunal. Kabalik-balik ka. Dakop, sa Ring nga may kamras. sa manok nga ni Tuwang, sa lago nga ni Tongtong, sa ilong ni Muchitong. Si Koriniko di tagumikan sa army nga ni Dakop. Sa pulis nga ni pusil, sa bata nga ni Bunal, sa iro nga ni Dakop. Pero,